Nakoy pa-challenge ni mo ba? Akong sabi na challenge mo day. Trending ni sa Facebook ni. Trending? Oh, Abli mo kayo na. imo lang i-answer kay kuan lang kanang putol. Putol! Oh, putol. Puro putol! Oh, kung madaog ka, tigaan din 1,000. Patay ha, patay ha. Ambil na lang. Unya na. Unya na. Ambil na lang. Unya na. Kuha na. Unya na. Ang serious ah. Ay, Oh, ang serious. okay. Mansin na lagi na. Ay, sus. Unya na. Maayo kay kuha na. Sisito na to kay. Kuha na. Ambil na daan. Sige. Kani. Putol! Ah, putol ah. Kani. Alam mo na na putol. Ah, putol gyapon. Nya kani. Putol! Ah, putol. Sige, tingnan ni mo. Putol! Putol ah, grabe. Ayaw, Ambil na lagi na. Unya na. Unya na. Wala ka na naman. Kita na human. Awa pa naman day. Oh. Lagi naman. Ya, lagi ba? Oh, kani. Samot na ng putol. Ah, putol. Sa imong gikaon. Putol. Ah, putol. Sa imong gilibang. Putol. Ah, putol. Daw na ko. na. Unya na. Eh, ang alagang si kay ko, ang alag mora to. Pati Ano pa man day? Wala naman lagi na. Oh. Kani. Last na gini. Oh. Kani, patag-ana ni mo ni. Last na gini ha? Oh, Patag-ana last, ni mo ni. last. Imuha na ni Excalibur. Ambil na lang Oh, daan. Oo, yan na, last na ni. Last na ni. Oh, last na ni. Matag-an na. Last na ni. Laro na kayo na matag-an na kayo. Oh, kani. Oh. Dito ba? Anak. Ah, pagunita ka. Time suck. Pagunita ka. Kailangan mo niya ni mo matag-an na Time ako. suck. Wala, no na. Ganini ka na. Kani. Kani mong kamot. Ginawa na.